Hala, kagupot, piyani. Murag yagi ang bagyo. Mamilo sa ko, oy. Tapos ano yung kubita eh. Dapat yun sila mamayit sa ilang utang. TikTok sa ko eh. Ang kula itari mama muta. What kasi kami syuta. Na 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 na. Ay, pusa rin ako. Aya! And you see, Azimana. Aya! Yum, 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 yum. Aya! Aya! Yum, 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 yum. Aya! Syuta, awa bumbum syuta. Ate tika wishta, yum, yum. Nausa makadira, uy! Bidang! Sa TikTok, nagusa man tayo ko diri. Kanina lang ako bayad, oh. Sa utang. Tanong mo ko na, be. Uy, kagubaon, be. Likaon ba ka sa mga buanga ka? Hindi ko madawat, anay. Paulis inyo, ay. Saan mong gibuhat dira? Nag-tiktok, nag-tiktok. Tara, na. Dali, butang sa nagdira. Nasa na nato diri. Sa mga Hani. Asamin niyo na. At sila. Alam niyo. Uy, tanong magsayaw ha! Adik sa this I don't wanna let the curse of crazy. Baby. Kanina lang ako yung partner ni mo. Kaya muli na ko. Natagtaya ako. Lagi ka na ba ni Straya? Buanga ka. Sinakuha na eh. Lagi mo ano eh. Good na ba ni? Lagi. Kasi di. Mahal ka palit. Ani dahil. Huwag kang ano dyan. Ay, kanina lang big. Hindi ko ka. Lumag pati. Ay, kanina lang. Ingabit ako ni mo. Kana na lang. Simuli na ko. Oh. Patira ko sinyong hawin niya. Ay, mag-iag sa ko eh. Sa kagubaon. Kaya ani. Matyo sa ko lang. Biday. Uy. Ayan! TikTok sa kubi! Saman! Saman! Usa ba sa ito yung rice cooker ay gubaon mo sa to? Ang wala. Pwede mo ito isaksak. At ito na to sa inyo ba? Hindi. Wala yung nipalit sa mo ay. Dali. Ulat. Asaman day? Ang day, saksak tadi sa imong ilong day, be. Mas imo halay saksak. Ang aning manggi na siyang muluto, kay wali mo gisaksak sa wire. Kanya puno naman ang kongkuan na ilong-ilong diri o dara. Sa imong ilong na. Ay, dason. Imo kuan niyo ang pinapihakuan man ni. Kanya na, iuli na sinira. Di ko mubayad sa utang ha. Bala ka. Pauli di ka bisa di ko mubayad sa utang. Bayad, layas na layas. Sige, layas ako kay di ko bayad ha. Kape, delete ito yung TikTok di ay. I-delete dito, kaya wag ko na hinahanglan. Hala, kanindot sa tatayaris ko kaya kapugo sa nuko. Ko kalungag. May pagkatunan ako sa ilang mangita lang ko discooker ito eh. Yung pala ko sa likod. Pinukas mo.